Unya ningon pag yung yawa nga. Ihatad po kini mo kining tanan gahum og bahan di Jesus. Kining tanan gitugyan kanako og ako makahatag niini kanimo. Unya tabo man kay yawa man kay suna. Unya si Jesus intawon gidalas yawa. Satod pa ulam man sulugoon sa yawa si Jesus kay dadun mas yawa. Lima kay nikuyog sa si Jesus. Maura ni Dios makaiksunan nga gidalag yawa.